and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Olympia. Ano na kita sa Olympia? Oh. Wow. Kanindot. Wow! Bulag paraiso! Minard. Anak, ngano ka? Minard. Ang akong bisanting. Ang bato sa kinabuhi sa una, misiga. Ug naglutaw sa hangin. Nagtuyok-tuyok. Unsay buti pa sa puti ini. Unsa? Wa kay angay nga kabalakan ni Ana Minad. Natural ra ka na tungod kay nakasud ka sa dapit sa saad. Diin nahimutang ang mga bato sa kinabuhi nga mo'y imong bantayan. Wa kay angay nga kabalakan. Tana ka mo. Aron mapaila ko kamo sa akong mga ginsakpan. Ilabi na yun ikaw, Minard. Nakakita na kamo sa akong mga kuyog. Sila ang bago ninyong makauban din eh. O uban kanila ang tao nga mo'y mupuli sa akong dapit. Ang tao nga mo'y manalipod ka na itong tanan. Ang tao nga gitagana sa Diyos nga mo'y sunod nga tigbantay sa una. Ang tao nga sunod nga sugo. Way lain si Minard. Huwag ko magkasapos kong gibate sa dang nakatunog ko din eh. Nakuyawan ko nga nalipay. Matod pa niya mo, Mateo, nga akong gahom. Akong pagkadili ordinaryong pagkatao. Mo'y timailhan nga ako. Mo ang sunod nga sugo. Naibaw ko daghan pagkong angay katunan. Naa naman tuod ako ang gahom. Pero, dili pa ko hanas ka mo gamit ini. Mo ang tudluanan pa ko niya mo, Mateo. Sa katapusan, kinilay ikasulti ko. Makalawam ka mo. Gabuhatan ko kutob sa kumahi mo. Nga magkabuhat ko sa akong responsibilidad. Dili ko ka mo pasagdan. O ginawa ti magtinabangay tang tanan. O dili ko ninyo pasagdan. Asa mo to sila si Bay Minard o si Amo Mateo? Kauban siyang asawa. Adto ko na sila sa langob. Ato na to sila na. Musuod ko sa langob. Anilan ta dinhi. Uy, hala. Hain naman to sila si Mama. Hasta sabi mong Mama o Papa. Wasap sila. Asa man sila, ha? Tuara nalingaw sa paglibot-libot dinhi sa Olympia. Di ta magpaawahi oy. Magsuloy-suloy siya ta. Nindot kayong palibot o. Ato makang pasagdan si Bay Minard. Aw kita. Magsuloy-suloy siya ta. Mao kini ang umna, Minard. Niya din mahimutang ang bato sa kinabuhi. Ug way makasayon-sayon sa pagsuod ng dapita. Kita lang tulo. Ikaw, ako, ug si Mona. Mo ba? Unsa ka nang hayag sa unahan? Mao ka na ang umna. Tala, Maynard. Atong duulon. Niya na kita. Ang mga bato. Nagluto sa hangin. Nagkalaylay ang kulor sa mga bato. Maynard, mao ka na ang bato sa kinabuhi nga kinahanglan nimong bantayan.
nga dili makuha sa mga dautan. Mao kini ang imong bantayan. Ug ayaw yun kini ihatag sa mga dautan. Kay kung makuhaan ka na ug bisag usalang kabato, dili na balanse ang kinabuhi. Ug daghan na unyang mga katalagman ang muabot. Maong bantay yun kinig maayo. Ang kinabuhi sa katawhan naa sa imong mga kamot, Maynard. Amo Mateo. Nakita ni mo, Samuel, kanindot sa mga buwak nga niya sa palibot. Ug kahumot. Oh, Telma. Og magsunod-sunod sa hapak sa hangin ang mga buwak. Murag nagsayo-sayaw kini. Tinuod yun ang giingon niya ang Mateo nga ikaduhang paraiso kining napita. Wa gyud ko magtuo. Abi nimo, Telma, wa ko magtuo nga dunay mga tawo nga niya nagpuyo dinhi sa ibabaw. Bisag ako, pero di ni ay mga tao ug kanindot sa ilang kinabuhi dinhi. Murag wa gyud problema. Karon nga nakaabot ko din yung napita. Di na ako ganahan pa nga mabalik sa ubos. Butchok, Pataiso gid ang akong pagtanaw ning napita. Laliman ka, nindot kayo ang mga buwak. Green ka mga sagbot. Nya, daghan pa kayo mga alibangbang. Nya duol kayo ang panganod. Ay sapa din sa ibabaw. Perfect, yung kayo nako. Ako sa gani Butchok, ganahan kay ko ug wagay ko magmahay nga may uban ko dinhi. Tungod kay nakita ko kining napita. Unya, ang mga tao pag din friendly pa yun kayo. Pero Oh, anong nahupaw magkailo na? Ha? wa ko makasabot sa kong kibati. Oh, ano man? Doon na naid akong responsibilidad si Maynard. Unya, unsi ba hitabo sa mong gugma? Ay, okay ra siguro na Dili siguro babag ang inyong gugma sa iyang katungdanan, oy. Butchok, Agsulti una mo diha, Mateo. Maynard, ari una ko sa gawas. Maynard, Amo Mateo. kinahanglan nga magkasulti tag maayo. Kinahanglan nga matuluan ko ikaw sa angay mong buhaton. Sige. Maminaw ko, Amo Mateo. Kini, mao kini inyong puy-an, Telma. Kamo ni Maynard, o kanang pikas nga payag. Sila si Ilona o kang iyang mga ginikanan. O ang uban sa sunod usap nga payag. ay, salamat nang. Sa inyong kibati nga, nahiabot mo dinhi. Ay, uway kabutangan sa among kalipay manang. Tungod kay nakatunog yun ni og ingon sa usa ka paraiso. Mao ka na manang, uhay kabutangan sa mong kalipay. O sa ako lang, nakaingon ko sa kong kaugalingon. Nga dili na ko ganahan nga mobalik sa ubos. Tungod sa akong nakita karon. Nindot yung kayo din Wa yung ko ikasulti para iso kining dapita. Amang ginmigawa si Bay Maynard, no? Naunta ko'y pangutana niya da. Paabuton lang gud nato sa mo gawas anang langob. Ay, ngilngig siya na lang ba sa? Awa, oh? Mulag dili lang ba? Awa, sa? Mao bitaw. Uy, hala? Uy, ngano ka Butchok? Unsam na nasa unahan? Ato ko ta. Ibiyaan ko niya mamatiyo din Mabalik lang ko na siya. Ining kataod-taod. Doon na pa siya kuhaon. Ang mga bato. Naglutaw. Padayon ang ilang paglihok. Kanino tilang tanawon. Nagsigasigang ilang kulor. Maukulog ko na ang bato sa kinabuhi. O kinahanglan nga akong ampingan. Gawin magkakuha ini. Isaad ko. Isaad ko ninyo.
Ampingan ko kamo. Oh. Ngano kini? Oh. Kalais ko lawas. Kainit ko lawas. Oh. Bugnaw. Kanit may bugnaw. Huwag ko magkasamot kong gibati. Oh. Ano kini? May bigawas ka kayang sa puti ka matunga. May kuliktar sa kulawas. May bigawas sa kakayang sa bunga ba to? May kuliktar sa kulawas. May bigawas sa kakayang sa bunga ba to? May bigawas sa brown na ba to? May kuliktar sa kulawas. Ano kini? Wa pa man makagawas ang atong anak sa langob. Unsa man kahang ilang gibuhat niya. Tilma, kalma lang diha. Ato lang silang pasagdan, okay? Luwas kita din Tilma. Busa dili kita angay nga mapalaka. Ay, nahibuong lang ko ba? Tilma, sabi ni mo, doon nanay katungdana ng atong anak ining dapita. Ug dili lang kay nato. Lakip na sa katawan. Maong dili na ato ang tanan niyang panahon. Samuel. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!